Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Ayaw! Ayaw, mahal nga hari! Maningkamot ko nga makamatang imong reyna. Dili kinahanglan may mamatay aron mas maningkamot ka. Dali! Oh, mahal nga hari! Ayaw na pagpatay! Kinahanglan mamatay ang lalaki ni mong kauban. Dili! Mahal nga hari! Ayaw lang niya mo ang uban. Hatagil ako higayon nga mapamata ang reyna. Gusto ko nga dunay mamatay ug ang unahon mao katong nagsige og katawa. Sige, kung di mo siyang patyon, dili na kumutabang pa nimo or makamatang imong reyna. Oh, musukol ka na ko. Gusto ka nga ikaw ang mamatay. Aw, kung mamatay ko, dili na gid makamatang imong asawa. Kung mao ka na, nagkasiguro ka gyud ay nga imo siyang mapamata. Oh, kay doon na may nahitabuan na sa among kalibutan. Siya si Sleeping Beauty. Maunay iyang pangan, kataas. Tagaas magidmiggan sa among kalibutan. Unya, kay na si Sleeping Beauty. Nakatuog na siya kay nakakaon siya mansyanas nga gikan sa witch. Which, kinsa man na siya. Mao na kinasing naghatag og prutas ni Sleeping Beauty. Kay dili siya gusto nga dunay mas gwapa niya. Mao na. O kung sa may gusto rin mong may tabong pangitaon ka ng witch. Oh, kay siyang nakahibaw kun unsaon sa pagpamata ang reyna. Pero doon na sabkoy akong mga pamaagi. Sige, buhata ang imong nahula-hulaan. Ayaw lagi pati ang akong mga kauban. Dili pa sa pagkakaroon. Mahal na hali, nakaikyas ang mga bihag. Usa! Nagubasa sa uha ang ilang mga bilangguan. O nga nakaikyas sila. Uya, usa mo may iyong gibabot. Pangita ninyo sila. Agoy, to. Mamatay naman ko hapit og dinagan, to. Pero kilala mo dagan ka lula. Yung wapat na makakita. Ug tarong nga makataguan na to. Nanya, asa man ta mo tago ini ron. Agoy. Bisan asa. Dili lang ta makita nila. Lato. Nato na lula. Naibaw na sila nakaikyas. Dali lula. Kalingaw ba ni oy. Dali. Lo, unsa na ba nito? No malaw na magkaitain ni buaya to. Di na may tabo lula. Kay, leading man ko. Kalisod na ganito. Bakos kaya mong lakang lula. Dali, bakos kaya mong lakang. Nataw to. Mo naman ni kinakusgan akong lakaw to. Dagan, dili naman ko kadagan do kaayo kay sakit naman akong to. Aw, ipaligid lang tika lula. Ipaligid tika. Ayaw, Paligid tika. batasan ng apito. Huwag batasan. Ito na. Nagadoon na si Lula. Patay na kita ini. Pasano na tika Lula. Dali. Ika tika. Hinaya, balik taon na akong kawa to. Ay, taon sa mga ay. Musa-muta ko nga di ko kalakaw ini. Ay, lagli ka mo di Lula. Pagpili. May mo kang panihapon sa buhaya o masakit mong hawak. Ano na lang ko sa musakit akong hawak. Kana. Antos Lula. Maayon ta akong makapalayo sila sa Toto og Lula Igi, uy. Kaluoy sab nila akong mapakaon sila sa buaya, uy. Pero, anong kalit pagkit ka ang nawa sa kong bulsa ang perlas na gamhanan? Oh, sabi to, okay pa ka diha. Bugatan ni mo na. Bugatan ni mo lalaway. Huwag mo kayo pag-umpisal ko. Dali. Mugan. Tinood Ayaw na na lang pagsigig reklamo kay imo bitaw ning gusto nga pasanon ko. Huwag sila mga sunod na tulala. Huwag sila mga sunod. Wa naman tingali.
Lagi. Padayon og lakaw. Oh, lagi. Lakaw ta. Sa parang nagtanong kita doon. But, wala Lola. Muna tayo nagtingog ta! Nasundan ka! Nasundan ka, Lola! Ay! Dagan pa to! Hiya! Ayaw na ko kapag ka, Lola! Mabuhian ka! Awa! Hindi na mabuhian ka! Unsa naman yung dapita sa palasyo nga itong sumukan. Niyam tasok nga bahin nini. Dako man kay ni palasyo. Dagan gyud dinhi og mga agianan da. Nakabati ka? Ni Andoy? Nakadungog ko. Oh, pagutron sa itoy. Murag tuwad itong dapita gikan ng paggut sa ito'y. Dito? Dali noy. Tuwa ditong dapita sa may dakong lungag sa bumbong. Naunsa naman yung ituya. Nganong niyam ni sa dinipingon. Mo tingali na ang gimo niyang taguanan noy. Oh, tuwa ra siya eh. Tuwa ra. Misuda ng dakong lungag ay. Dali noy. Atong sundan. Tara, tuwa misud siya. Panyo ka nato na ituya. Madakpan ko ato ng pangitaon. Bukata gid aning atong gisulob oy. Oy, nara siya eh. Nara siya diha sul sa lungag kana. Oh. Unsa may naunanan ni mong buhato na. Usod ka ng lungag nga gisudlan ng ito'y. Kadit ha? Noy, musod ko. Oh, maarang ka kanya. Mukamang lang ko. Kadit. Ay. Bukata sa daning atong gisulob nga. Kuan oy, kaning uniforme sa sundao. Kadit. Asa nam to ha? Oy, nara sa lungag ay. Dali. Dali toy. Tukoy. Dali na, dali. Mahal nga na, nakabati ka na ako. Kung nakabati ka na ako, paliho kang imong mga kuya mo iskamot. Mingaw mang yun, uy. Wala magiging siya nahinano kung maayo. Wala nag yun. Anhin nagitingali may mga matay din eh. Unsa man to? Murag tingog sa sawang ako nabati. Pero, huna-huna lang tingali ni nako. Tungod kay nakita gyud nako nga nakalabang ang sawa. Human si atakiyas mga buaya sa suba. Ay, ko kasakit sa akong batang to. Sorry. Ano man ka maghinay in town? Sorry, Lola. Di na tingay ko gihapag ko ni mo. Hawa na tuyo na ko, Lola. Hiya, tigedig. Ayaw lagi pagkatawa diya, gi. Mabatian ta sa nanago ta din, sa ilawom sa kahon. Usa man sa ning kahon na to, kabaho ba ini? Ay, lagi ka mo lang. Ay, lagi pagsigig agik diha kay mabati ang taon tas mga sundao nga nangita na ta. Ay na lang pagtigog diha bit ako mo ba. Uy, lidiman ka. Sumga, amang kang lidiman. Napa? Kay Lola, sakito na Lola, Tuwa na sab. Nabati na sab na ko ang tingog sa sawa. Sabgi kahibot ipasabot ini. Makapahibuong tayo da. Kaya wa magikutok ba sa sawa nga nagkaatbang naman unta mi. Igo lagi ko ning gitutukan. Toy, dali na toy. Gawas na dias lungag taon toy. May tuyo lang minimo toy. Dali na toy. Tsukoy. Signita na diya sa lungag ang ito'y ilmo. Ha? Ayaw nag-istoryahin diya, oy. Niya na. Nagunitan na ako ang itoy. Toy. Ay, ayaw pamaak ha? Ayaw pamaak. Dali. Ako nanda doon dito sa bunga. Ay, dili lang unta mo abot din sa pagpangita ang mga sundao na to. No, tingog. Niyan sila Lola. Ayaw lagi pagsulti. Aron dili ka makakatawa. Hilo matuko man ang babadi mo. Dili nila, aron di ba makita nila din iba. Hilom. Lola. Hilom lagi ka madakpan tagbalik. Sumukha ni mo, uy. Unsa man ka pagpahilom ha? Nga magsige magkagsulti nga. Nagmakasulti ka mo, agik pagyud ka. Danawa ilang ti Lola. Munong sa tungod ini nga itong gitaguan. Na makatawa di ka. Hala, ito.
Madam, bako kang nianang ito'y nga imong gipapangita na mo. Amo ginanag na. Mao ba na siya? Ibutang siya diha sa lamisang bato sa akong tagtaran. Oo. Patay kang ituya ka. Mapaklay gid karon. Uy, nahadlo ka nga mamatay itoy. Ayaw kong paghuta. Iluwa na ang perlas nga gamhanan. Iluwa! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!